Galagson ug may adlaw, no? What does the Bible say about Halloween? Should Christians celebrate Halloween? No? Unsay pasabot aning Halloween mga higala, no? Aplikar ba ni sa atong isip Kristiyano mga higala? Mag-celebrate ba ta aning Halloween mga higala? No? Ato may bawaan karon mga higala. Nagdako ako sa isa ka Kristiyanong panimalay, kag wala gid ako nagaduha-duha kung nagahimo namo, kung wala namo gihimo ang pipila ka butang. Isip usa ka bata, samtang ikaw nagtubo mga higala, bata pa, no? Makabalog ka kung unsay dautan o matarong. Ang akong proseso sa paghuna-huna iyan no ra kaayo, ug akong gitan-aw ang mga butang nga klaro. Aduna kini nga wala gisulti pagpasabot sa kahayag ug sa kingit-ngit, no? Ikaw makabantay ka, makabalo ka kung unsa ang kahayag ug kangit-ngit mga higala. Ug ang Halloween ug ang mga butang nga ingon ni ana ngit-ngit kaayo alang kanako, no? Sama alang Halloween mga higala. Kung ikaw Kristiyano, kabalo ka, ngit-ngit kina siya mga higala, dili gid na siya sa kahayag. Apan hangtod nga ako usa kay young adult, no? Samtang nagtubo, no? Nahamtong na ka nga ako nagsugod na sa pagpangutana sa mga butang nga dili lamang sa pagdawat sa gihatag kanako sa kinabuhi atong masugatan ang tanang matang sa mga tao. Ang uban nga magtotoo ug ang uban dili. Adunay mga tao nga nangutana sa atong teolohiya, sa atong mga gituoan ug unsa kita mismo. Adunay mga pagduha-duha o mga pangutana nga ang tanan okay. No samtang kita nahamtong mga higala, makasugat kitag mga tao, no? Makabaton kitag mga higala, mga amigo, no? Nga ang uban magtotoo, kini nagtuo sa Dios, ug ang uban wala nagtuo sa Dios. Ug makapangutana kita nganong ga-celebrate sila aning Halloween, nganong ga-celebrate akong classmate aning Halloween, nganong nag-celebrate akong amigo, nganong ubang tao nag-celebrate ng tao. Makapangutana kita kung sakto ba ni o dili ba, no? Pero mao ni ang hinumdumi mga higala, no? Mao nga hinungdanon nga magtuon og magpakita sa atong kaugalingon nga giuyunan diri sa 2 Timoteo chapter 2 verse 15 mga higala, atong mabasa dire. Usa sa imong kaugalingon ug ikaduha sa tanan, importante ang pagtukod ug lig-on nga pundisyon ug sabton nganong mituo ka sa imong gituoan. Sulbada ni adtong mga pangutana ug pagduha-duha aron ikaw makabarog atubangan sa kalistanan, no? Diri nga teksto mga higala nagpasabot diri nga kinahanglan maghimo tag pundisyon sa atong pagtuo mga higala, no? Nga lig-on ang atong gibarugan, ang atong gituohan mga higala, para kung kita sulayon, no, makabarog ta. Kani nga teksto mga higala ganahan pud ko diri mga higala sa Matthew chapter 7 verse 24-27, no? Atong summarizon ingon ani ra ni mga higala. Kung maalamon ka nga tawo, no, magtukod ka sa ibabaw sa bato. Pero kung ikaw dili maalamon, magtukod ka sa ibabaw sa balas. Kung maabot ang bagyo, dali ra kay malumpag mga higala. Busa kinahanglan magmaila maalamon ka mga higala, no, sa tanang mga butang. Ang Biblia batok sa Halloween o diri mga higala, no, tugot ba ang Biblia sa Halloween mga higala? Ang Biblia wala direkta, no, wala espesipikong naggamit sa pulong nga Halloween.
apan ang Biblia naghisgot bahin sa esensya sa Halloween o mga susamang pulong nga nalakit sa Halloween, no? Pananglitan, mauni example mga gara, witchcraft, fortune telling, wizard, magic, spell, divination, sorcery, ug uban pa sa ubos. Mao ang pipila ka mga kasulatan nga naghisgot ni ini nga mga dulumtanan. Atong klaron diri mga gala sa ubos, no? Mabasa nato sa Deuteronomio chapter 18 verse 10 to 12. Nag-ingon, walay makaplagan diha kaninyo nga bisan kinsa nga magpaagi sa iyang anak nga lalaki o babae sa kalayo. Atong hisgutan ning paagi mga higala. Kaning mga paagi mga higala bali ihalad no ang iyang anak ug ang anak nga babae anak nga lalaki. Kay sa una mong panahon mga higala, sukad pa ni sa kang Noe, kaning iyang mga anak nainisimang anino nga nagsimbag demonyo mga higala, nagsimba sa yawa. Mao kini mga paganisi mga higala, no? Naa didto ang paghalad-halad sa mga tao, ihalad didto sa kalayo sunugon mga higala, no? Sa panahon pa sa wala pa ning Halloween mga higala, adunay naanay sa kasaulugan sa mga paganisi mga higala, no? Set of festival of Samhain, kana si usa ka demonyo kana naay mga pagpasindungog nila sa mga demonyo mga higala, nunay panghalad sa mga tao, sa mga Ginoo, sa mga fertility, paghalad sa mga prostitusyon, kaugalingon para makaanak lang mga higala ug dili na nakasubay sa balaod sa Dios mga higala. No, dito na sila nagsimba sa demonyo mga higala, sa yawa mga higala, no? Gikan na siya dito sa anak ni Noe mga higala, kay diha naman ta nagikan mga higala. Ug ambot ning mga Katoliko Romano, kining mga pope mga higala nga gi-adapt man nila ning festival of Samhain nga galang iya man ni sa demonyo, no? Gi-adapt nila pero gi-twist nila, gi-convert nila sa soul mga higala, no? Soul, All Souls Day, All Saints Day, no? Pero ang Biblia wala nagsulti nga atong pasidunggan ang mga kalag mga higala ug ang mga bala ug mga santo mga higala, kay wala ay pay santo, wala pay gisanto sa Biblia mga higala. Ang tanan patas mga higala, hukman sa katapusan nigbalik sa Dios. Ang tanan nangamatay, bisan ang mga apostoles mga higala, dili to sila mga santo, manahinong dominyo, dili to mga santo. Pati si Maria ang anak sa Dios, dili na santo. Abi kay anak siya ang inahan, no? Inahan lang siya sa unod mga higala, inahan siya sa tawhanon, dili siya angay kuan pasidunggan nga labaw sa Dios mga higala. Gani giingnan nilagay na sa Dios nga babayi, no? Nga kinahanglan may tabo ning tanan, no? Irang gisulti, wala pa yung mga santo nga nangamatay, kay ang nangamatay bisan ang apostolis nangatulog pa mga higala, naa pa sa lubnganan. Nag-ingon ang Dios kang Lazaro nga si Lazaro natulog na bisag upat na kaadlaw na patay, no? Para sa Dios kitang tanan nangatulog kung kita mga matay mga higala. Busa dili angay pasidunggan kanang mga santo ug kanang mga kalag, kay kanang kalag mga higala, no? Usa kana kita, mao kana kita, no? Nga gisuluban sa atong kinabuhi, gisuluban sa lawas, mao kana ang kalag mga higala. Walay kinahanglan na pasidunggan anak, kay wala na isguti sa Biblia ang higala. Padayon ta, usa nga nagabuhat og mga salamangka o salamangkiro o sa mga nagahalad, nagahubad sa mga tilimadon, o kani pong naghubad og tilimadon mga higala, no? Magbantay tani na iban mingon nga kanang panahon na nailinog, no? Unya kung matuman mga higala,
no, ayaw kumpiyansa, ayaw dayog tuo mga higala nga kana iya sa Dios mga higala, dili na iya sa Dios mga higala ang yawa mga higala, no, ang iya sa kangit-ngit nga hari mga higala aduna gyapoy gahom, no, makatagna gyapon siya sa umalabot mga higala. Busa ayaw gidayog tuo, no, pangayo agid sa Dios, no, nga giyahan ka mga higala. Kanang kalag, no, ato nang isgutan kining mga kalag mga higala, kining kalag, no, nga mapakita kintay si lolo si lula, ayaw tuo anak mga higala, no, dili na siya mao ang tinuod nga personal sa imong lolo o sa lula o napatay ng imong parente mga higala. Ang gawong sayawa makaya na niya kay pwede niya ikapi, no, ang tanan nga kinabuhi sa buhi pa ka o sa buhi pa siya, ikapi niya, no, ug sa pagkamatay na nimo magpakita tong dautan mga higala nga gahom sa kangit-ngit mga higala, ug nakuha niya, no, ang memory mga higala, pero gani dili na siya mao mga higala, no, kay kung magtuo ka nga siya mga higala, nganong mahadlok man ka, no, kung imo ng lolo nganong mahadlok man ka, kung imo ng parenti nganong mahadlok man ka. So nagpasabot kay gahom ka na sa demonyo mga higala, ug gani igo lang nga sila magparamdam-ramdam kay aron dili sila mabulabog nga dili gid sila, kay kung sila na tinuod mismo muduol na sa imo, mugakos na sa imo, no, kinsa man ka nga namatay ka nya nabuhi nagpakita ka, di ba, mahinangpon man ka kay imo man ang pamilya man nimo, pero iya man na sa gahom mga higala maong mubati gid kag kahadlok mga higala, iya man na sa gahom sa kangit-ngit maong mubati gid kag kahadlok. Padayon ta usa sa salamangkiro o sa mga maglalamat o sa mga espiritista o sa mga nagabuhat ni ining mga butanga, no, kani nga tanan nagbuhat masuko gid ang Dios mga higala, kay ang Dios ramang gid kabaluan nimo himo mga higala. Ang Dios gamhanan kayo sa mga imong gisalikway ang Dios, kung dili ka mo salig dili ang mga higala, ang mga espiritista, no, kaning naghubad sa mga umalabot nga mga butang. Katong mabasa diri sa 1 Corinthians chapter 33 verse 6, gipaagi usab niya sa kalayo ang iyang anak nga lalaki didto sa walog sa anak ni Hinom, ug nagpraktis siya sa pagpamarang nagamit og mga salamangka ug mga salamangka ug may konsulta sa mga espiritista ug mga espiritista. Kani mga higala sa panahon pa ni sa paganism mga higala, no, panahon pa ni sa human sa lunop ni Noe, didto ra ning mga tinuuhan mga higala, no, na ay mga paghalad-halad nila sa tao mga higala, kay wala namang gid sila na mao demonyo namang gid ilang gisimba. Mabasa po nato dili sa Leviticus chapter 20 verse 6, ug ang tao nga mudangop sa mga espiritista ug mga espiritista aron sa pagpakigilawas uban kanila, akong ipahamtang ang akong naong batok ni anang tawhana ug putlon ko siya gikan sa iyang katawhan, no, kaning mga espiritista ug mga nagtuog mga espiritista mga higala, masuko gid ang Dios ani, putlon gid kaniya ani mga higala, no, silutang gid kaniya. Mabasa pud nato sa Pinadayag chapter 20 verse 8, apan ang mga talawan dili matinhuon dulong tanan, ang mga mamumuno, mga makigilawason, mga salamangkiro, mga tigsimbag, mga Diyos ug mga tanang bakakon, adunay ilang bahing sa linaw sa nagdilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayo. Kaning mga tao nga mga ingon ani mga higala, no, sunugon gid na sila sa kalayo, no, dili gid ni sila makalikay mga higala.
Kay bisan kung dautan ka, no mamatay ka, buhion man ka, ibalik sa Dios ug didto ka hukman, no, sa imong kinabuhi, kamatayon mga higala. Ug ang iya kang Kristo na kinabuhi matarong, kuhaon ka na dadon sa langit, ug ang dautan hukman didto sa kalayo, sa impierno. Aduna bay sa ulugon sa mga Kristohanon ang Halloween, no? Dapat ba ni siya sa ulog mga higala sa atong kung kita nagkinabuhi nga iya sa Dios, kung kita ngay ang gitawag mong nga Kristohanon bali nagsubay sa lakang sa Dios, no, isip nga Kristohanon mga higala, no, kay si Kristo mao man ang Christ, no, Kristohanon, no, kita nagsunod sa mga kasuguan sa Dios mga higala. Giklaro kaayo sa Dios nga dili siya gusto nga moapil kita sa dautan, bisan unsa pa kini kadili makadaot o makaligaw og gamot ni ana nga butang. Mao gihapon ang pagkadautan, kangit-ngit ug kalaglagan. Mabasa nato diri sa 1 Thessalonica chapter 5:22, nag-ingon nga likayi ang tanang dagway sa dautan mga higala. Nag-ingon diri nga bisan pag dili siya dili ingon makadaot mga higala, no, o murag lingaw-lingaw lang, pero ang padulngan gyapon anak mga higala, nugasimba lang gyapon ka sa demonyo mga higala. Iya gyapon na sa yawa mga higala. Muna nag-ingon diri ang likayi ang tanang dagway sa pagkadautan mga higala. Kay kung kita manggod iya sa Dios mga higala, kinahanglan ang atong pagabuhaton, atong pagaimnon, pagakanon, no, subay sa kabubuton sa Dios ug nagsintro sa pagdaig sa Dios. Ingon ana ang sakto nga pagsulti, pag-explicar anak mga higala, no, nga ang katawhan sa Dios nalain na gid na siya, ang tanan pagabuhaton nakasentro na gid sa Dios mga higala, dili nakasentro sa kangit-ngit sa mga yawa o sa kalibutanong mga butang mga higala. Kanang mag-costume day kag Dracula, una-una aragod na mga higala, iya ba na sa Dios, no? Iya na sa yawa mga higala, no? Ganahan ka mag-costume anang mga iya sa yawa mga higala, mga Dracula, mga pangit ng mga naong yun, no, mga mangbabarang, no, nga iya man na sa ngit-ngit mga higala. Kung imo nang i-celebrate mga higala, no, nagpasabot ana nga gi-welcome nimo ang kangit-ngit, ang gahom sa kangit-ngit mga higala, matinga ka nganong sudlang kag daong espiritu, no, na ay mga gipang possess na tungod kay gi-welcome gid na ninyo ang demonyo sa inyong kaugalingon, nga i-celebrate ka ng Halloween mga higala, nga iya man na ang origin ana, iya man na sa demonyo mga higala, no, bisag gi-adapt na sa paganismo, gi-adapt na sa Katoliko, sa mga pop mga higala, no, pero bibalik magyapon sila sa festival of Samhain gyapon ang ilang gi-celebrate mga higala, balik magyapon sila atong mga kuan, iya sa kangit-ngit mga tao, mga gamanan, mga witchcraft, no, wala gyapon. Dagay mga tinuan diri sa mga paganismo nga mao man gid pure gid ang Katoliko, mga paganismo man gid na sila, dili man gid na limod na mga higala, no, hilig man gid na mag-adapt ang mga paganism nya himuon dayon og kanang pamatud-an dayon na sila, mao dayon na ilang tradisyon pero wala nagsubay sa Biblia, no, ilarang pamatud-an sa ilang kaugalingong mga panghuna-huna. Balik ta sa Deuteronomio, balik ta sa Deuteronomio 18. Ang Dios dili gusto nga ang iyang katawhan mo adto sa gisaad nga yuta uban sa hiwi
nga kultura ug mga tradisyon sa Babylonia ug Ehipto. Gusto niya nga ilang isalikway ang pagkadautan sa paganong kultura. Manghigala, paganong kultura. Umuhunong sa kadiri mga pasabton ta mo nganong ang Dios giubanan niya ang iyang katawhan nga mga Israelahanon, mga higala, ug iya kining pagadad-on didto sa langit nun nga Kanaan, mga higala. Kaning Kanaan, mga higala, giandam kini sa Dios para sa mga Ehiptohanon. Kay ang namuyo ni ining Kanaan, mga higala, mauni sila ang nagkultura sa mga paganismo, mga higala, kaning kaanaanhon, mga higala. Nagtug-uni sila sa mga Diyos, sa mga salamangka, sa mga espiritista, diha atanan nga nagsimba og Diyos, mga higala. Maong ang Diyos na suko gid og maayo aning lugara, mga higala. Gusto sa Diyos ang nagpuyo ni ining lugara pahawaon, limpyuhan, kay pulihan sa iyang katawhan. Subo huna-hunaon nga ang katawhan nga nagpuyo ni anang Kanaan, dili iya sa Dios, ang ilang gisimba mauna noon ang yawa, mga higala. Mao nang gihukman sila ni Josue, mga higala, nga nag-uban ang Dios. Gibungkag ang Jericho, mga higala, unya 7 times. Nganong 7 times, mga higala, nga nag-marching sila dito sa Jericho? Kay ang Dios gabalaan ni anang adlaw, mga higala, adlaw ipapahulay nga ikapito, iya kanang gipanalanginan, gipahulayan ug gibalaan, mga higala, maong 7 times, mga higala. Ug kanang 7 times, mga higala, ang sabat di mao kana ang timaan sa iyang katawhan, mga higala, nga iyang gihatod didto sa Kanaan, mga higala. Ug mapadayon ta nga ilang gibutyag ug naandan usab. Sa Deuteronomio 18:9, ang Dios nag-ingon, inig abot ninyo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, dili kamo makat-on sa pagsunod sa mga dulongtanan sa maong mga nasod. Ug mipadayon sa bersikulo 13 sa pag-ingon, ikaw nagmahimpit uban sa Ginoo nga imong Dios. Sa diyang kung sila ang mga Israelanon makaabot na dito sa Kanaanhon, mga higala, kinalan dili na gid sila magsimba og mga ayawanon nga mga Diyos, mga higala. Kinalan sa ila ra gyud mismo, mga higala, adaghay katawan sa Dios, mga higala, nga wala naghappy ending, mga higala. Si Solomon bisag nga pangayo niya iyang langit nun nga kaala, mga higala, pero sa katapusang yugto sa iyang kinabuhi, mga higala, gisimba niya ang iya sa kangit-ngit nga hari, mga higala, nagpasulabi gid sa iya ang gahom sa kangit-ngit. Dili pud na nato mabasol kay bisan gani si Lucifer nga malunda, ni abin mangyapon sa gahom sa kangit-ngit, nipili mangyapon sa kangit-ngit inay sa kahayag, mga higala. Padayon ta, gusto sa Dios ang labing maayo alang kanato ug ang iyang katuyuan kanunay nga maayo. Kay ako nahibalo sa mga huna-huna sa akong gihuna alang kaninyo. Nag-ingon si Jehova nga huna-hunaa sa pakigdait ug dili sa dautan, aron sa paghatag kaninyo ug sa kagibug kipaabot nga katapusan. Mabasa nato diri sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Sa modernong termino, gusto sa Dios nga kita makadaog ug makaangkon og kinabuhing dayon, Kini nga teksto, mga higala, nagpasabot nga gusto gyud sa Dios nga atong maangkon ang kinabuhing dayon, mga higala. Dili gid gusto ang Dios nga kita malaglag. Ug mabasa nato sa 2 Pedro chapter 3 verse 9, nag-ingon, ang Ginoo dili nagmaglangan mahitungod sa iyang saad. Ingon sa paglangan sa pipila
nga giisip sa mga tao kundi mapailubon kanato nga dili buot nga adunay malaglag kundili nga ang tanan makadangat sa paghinulsol mga higala no dili maglangan-langan mga higala ang Dios mga higala no pero dili man tamingon ay sus ako ramang lula nag-ingon ana nga mobalik ang Ginoo karon nangawa naman sila no dili na mo mga higala ang kinahanglan lang magpailob kita sa pag-antos mga higala kay ang Dios mobalik sama sa kawatan walay nasayod bisan ang malunda sa langit mga higala no ug atong diri padayunon mga higala pili ang Dios no nang giingon na pili ang Dios mabasa nato sa Efeso chapter 5 verse 7 to 11 kay kani adto kangit-ngit kamo apan karon kahayag na kamo diya sa Ginoo pagawi kamo ingon nga mga anak sa kahayag kay ang bunga sa espiritu anaa sa tanang pagkamaayo pagkamatarong ug pagkamatuoran ug kamatuoran pangitaan ninyo ang nahimutan sa Ginoo no kung kita nagtuo nga mga Kristiyano mga higala no gani nagsimba mi anam gani sa nagsimbahan bisan unsang klase no nga inyong gisimba kay ang atong padungan no nga magdaig manggid sa Ginoo so gitawag na kita nga Kristiyano wala na kita sa kangit-ngit iya na kita sa kahayag busa pilion gyud nato ang kahayag mga higala dili ang iya sa kangit-ngit nga sama sa mga Halloween mga higala no kasa kabalo mo nga i-celebrate kana sa kagabion no iya na kana sa kangit-ngit kin palang daan pero kung i-celebrate na siya sa kahayag mga higala makaingon pa ta nga kana iya sa kahayag mga higala padayon ta mag-istorya ta kabalo ba kamo sa kasaysayan sa Halloween kung mao ni i-share sa ubos no isa ulog ba ninyo ang Halloween ngano ug ngano nga dili ingon nga Kristohanon unsaon man nato pagpakaylap ug kahibalo ni adtong wala makahibalo ni ini nga kamatuoran ilista ang pipila kapaagi sa ubos ang imong simbahan ba adunay mga panghitabo o programa nga nagsilbi sa mga batan-on nagtuon ka ba aron ipakita ang imong kaugalingon nga naaprubahan ug sa katapusan unsa ang imong plano ngano nga ikaw usa ka sumusunod ni Kristo mga higala unsa imong pagtuo nganong nagsunod ka kang Kristo mga higala ha igsuon so kung nagsunod kita kang Kristo kinahanglan matarong ang atong pagabuhaton kinahanglan ang atong pilion iya sa kahayag iya sa kangit-ngit mga higala no kung kita iya kang Kristo kinahanglan dili kita magampo ni anang mga iya sa iyawa nga mga pagtulunan mga higala no kung kita iya sa kang Kristo mga higala magkinabuhi kita nga matarong no subo lang palandungon kining akong nadunggan sa social media ug nga ang kining relihiyon kini maging relihiyon dili man ni dapat magkuntis mga higala igsuon dili ni dapat magkuntis nga kana na gikan man na sa Katoliko nya nibalin sa kanang iglesia no nga halos magkuntis na lang kung kinsay daghan no kung kinsay tinuod dili kana mao ang iya sa Dios nga katawhan mga higala no gusto nako kung ako lang yud tana no dili kinahanglan ipamugos ang kamatuoran mga higala no kay mawala ang pagkabalaan ni anak mga higala magkuntis na lang ta ana kami ang sakto kamo dili insakto no
Dili ta katungkad sa Biblia mga higala, no? Ang Dios ay nakabalo anak mga higala. Ang ato lang buhaton mga higala, magkinabuhi kita nga matangarong nga subay sa kabubuton sa Dios, subay sa iyang kabalauran nga iyang gihatag diha sa Biblia mga higala. Mao ka na mga higala, bisan dili naka mangitag tao, no, nga imong pasabton para imong madala kay para sa ako kitang tanan, dili tatakos para sa Dios mga higala, no? Kulang ta para sa iya, kulang, wala tay karapatan nga mo kuan sa tao, nga mo pasabot mga higala, no? Kaya ang nagpasabot anang tao, no, nga nakasabot sa pulong sa Dios, ang Ginoo man mismo nagtawag ana o gigamit ra ka, no? Pero dili gyud sa imong kaugalingon nga imo silang pasabton. Para sa ako, dili gyud maayo ka ng mga dibit-dibit, no? Dili man kinahanglan dibatihan ng pulong sa Dios mga higala, dili gyud na siya angay dibatihan, no? Kay dili gyud tatakos ana nga mo kanang musabot, no? Dili ta takos gawas ni Solomon nga nangayog langit nun nga kaalam, no? Kabalo sila musabot mga higala, no? Pero kung magtuon kag Biblia gyud, tampo, no, pangayo ang Holy Spirit, ang balaang espiritu, para ang Dios mismo ug ang balaang espiritu mismo magtudlo kanimo mga higala. Kay kung ikaw lang sa imong kaugalingon, dili gyud katakos mga higala, no? Kini bitawng espiritista, no? Kining mga mga batang healer, kining ana, no? Kanang magkuan sa na ako'y naobserbahan mga higala, dili mao ang ilang gibuhat mga higala, no? Nakita nako sa ilang kaugalingon, no, nga ilang gipa pasigarbo sa ilang kaugalingon nga sila ang nagpahawa ana sa nisulod anang tawhana, dili na mao mga higala, no? Niagi nakaagi gyapon ko ana mga higala nga nagpahawa og daotang espiritu nga sinisulod sa katawo mga higala, pero dili nang tusok-tusokon sa tiyan, no? Ang akong gibuhat, nagampo lang ko og ipangayo sa Dios, no? Niingon ko nga Ginoo, dili ko takos, no? Dili ko takos magpahawa ni ining daotang espiritu nga nisulod aning bayhan ng mga higala. Nga daotang espiritu Ginoo nga nisulod aning tawhana, dili ko takos, no? Bisan ako mismo na ay kakulangon, Lord, pero pinaagi sa imong gamhan ng ngalan, naghangi ko kanimo karon nga kining daotang espiritu pahawa nga nisunod ni ining tawhana para dili siya magantos, Lord, no? Ug akong giingnan ang kadtong tao at kadtong babae nga pagampo ug duol sa Dios, kay ikaw nahilayo sa Dios, akong giingnan, no? Karon dayon maglito ka nga sa ngalan ni Ginoong Hesus, no? Mahawa ka in Jesus name, pahawa dautan nga naa ni sulod sa akong espiritu. Pero siya mismo mga higala, dili siya kasulti tungod kay gigaman pa siya sa balang espiritu. So una, dili ko mutuo ana mga higala kanang masugdan og yawa, no? Pero kadto nga time tuon ang gid ko atong mga higala igsoon, no? Ang ako lang giingon nga Lord, dili gyud ko takos, no? Ako naagi ko'y pagkukulang yapon, kay na ako'y sala, dili ko takos nga magpahawa ni ining yawa nga ninsulod sa iyang kaugalingon ni ining bayhana. Pero akong gingon, tuguti lang ko karong panahon na Lord, no? Gihangyo nako nga ikaw mismo ang magpahawa ni ining bayhana nga nisulod, magpahawa aning espiritu nga nisulod ni ining bayhana, Lord, no? Kay ikaw ra man gyud mismo ang dalangpan sa tanan, dili ang akong kaugalingon, kay wala gyud ko'y kwinta, Lord, kung ako lang kaugalingon ang akong saligan. Ni anak ko nga
pag-ampo sa Dios, no? Kinahanglan ang imong mga music nga gamiton, kinahanglan religious, no? Nagdaig sa Dios. Ha? Ug grabe nako pag-ampo ato mga higala, no? Gihangyo gid nako ang Dios, nga ang Dios yun ang mopahawa sa daotang espiritu ni ato mga higala. Ug kaluoy sa Dios mga higala, naulian ang babaye ug nihawa ang daotang espiritu mga higala. Samtang day una kami nag-ampo mga higala, nikalit lang og katumba ang babae mga higala, no? Ug kanang naay gipang sulti nga mga dili maayo, no? Niagi gyapon ko ana mga higala. Ha? Pero pinaagi lang mismo sa gahom sa Dios mga higala, dili sa imong kaugalingon nga murag bubarog nga kang nga di ka mawa ta ka. Dili na mga higala pagkadlong sa dautan sa demonyo. Mali na kayo na, dili kumuto ana mga higala igsoon. Kay ang imong kaugalingong paningkamot, ang imong kaugalingong mga binuhatan, dili ka tako sa Dios, dili na, no? Katawan lang na sa yawa mga higala. Kay ikaw mismo duna kay kakulangon, duna kay sala mga higala. Dili ka takos musangpit sa ngalan sa Dios. Kung dili ka takos magpahawa sa gahom sa yawa mga higala, kung dili nimo hangyon ang Dios nga mosulod sa imong kaugalingon mga higala, mipurga ni ka magpahawa og mga daotang espiritu mga higala, limpyuwa sa na imong kaugalingon, no? Isurrender sa na imong kaugalingon, dili kay ikaw mismo magpahawa ka, imo pang kusik-kusion na, imo pang tuslok-tuslokon para masakitan. Wala na, dili man na mao, taka-taka raman na sila. Dili inyo na ana ang pagbadlong sa agawom sa yawa mga higala igsoon, no? Hinumdumi na ninyo, kinahanglan pangayoon ninyo, no? Kung kamo naa sa lugar, no, makakita mo mga dili basta-basta nga mga lugar, ayaw mo kahadlok ana mga higala. Di basta-basta mga panghitabo, no, na mga white lady makita ninyo, ayaw mo kahadlok ana largo mga higala, no? Sangpita ang Dios mga higala. Kay dili gid na makadaog ang dautan sa kahayag mga higala, dili gid na makadaog, no, sa gahom sa Dios mga higala. Ayaw gid mo tuo dayon anang mga iya sa kangit-ngit nga gahom mga higala igsoon, no? Og diri ra tataman mga higala igsoon, og daghang salamat sa pagpaminaw, no? Mao gini timan pilia ang gahom sa kahayag, pilia ang gahom sa Dios mga higala igsoon. Og daghang salamat ug God bless kanatong tanan. Ang panangalangin ug grasya maanaa kaninyo sa mga nagpaminaw niini.